Mayong hapon sa tanang mga kaigsuonan o kahigalaan dinhi sa One Voice Christian Fellowship sa Dakbayan sa Iligan ug sa tanang mga kaigsuonan nga makasabot sa pinulungang Cebuano sa Herald of Grace Covenant Bible Church dinhi sa Dakbayan sa Dasmariñas, probinsya sa Cavite ug sa tanang mga kahigalaan nato mga kababayan nga makasabot sa pinulungang Cebuano sa tibuok kalibutan. Praise God, tungod kay nakahigayon na usab kita nga imantala ang pulong sa Ginoo, ang ebanghelyo nga mao lamang ang patukuranan sa atong kaluwasan. Mark chapter 15 verse 25 hangtod sa 27 alang sa pagpamalandong sa iyang pulong ning takna sa kahaponon. Mark chapter 15 verse 25 hangtod sa verse 37 ang giingon dinhi. Alas 9 kadto sa buntag sa dihang gilansang nila siya sa krus. Ang sumbong nga nahisulat sa karatula mao kini: ang hari sa mga Hudiyo. May duha usab katulisan nga ilang gilansang sa mga krus uban ni Jesus. Ang usa sa iyang tuo ug ang usa sa iyang wala. Niining paagihan natuman ang kasulatan nga nag-ingon nahitipon siya sa mga kriminal. Ang mga tawo nga nang labay nagyango-yango sa ilang mga ulo ug gibugal-bugalan nila si Jesus. Aha, ikaw di ay kadtong muguba sa templo ug mutukod niini pag-usab sulod sa tulo ka adlaw, karon kanaog sa krus ug luwasa ang imong kaugalingon. Ang kadagkuan sa mga pari ug ang mga magtutudlo sa balaod nagbugal-bugal usab kang Jesus nga nag-ing nanay. Nakaluwas siya sa uban apan dili siya makaluwas sa iyang kaugalingon. Tan-awon nato kung ang Mesiyas, ang hari sa Israel, manaog ba karon sa krus aron makatuo kita kaniya. Ug ang duha nga gilansang sa krus uban ni Jesus nagbugal-bugal usab kaniya. Sa pagkaudtong tutok nalukop sa kangitngit ang tibuok dapit nga milungtad og 3 ka oras. Ug sa pagkaalas 3 mituaw si Jesus sa makusog, Eloi, Eloi, lama sabaktani, nga sa ato pa, Dios ko, nganong gibiyaan mo ako. Dihay mga tawo nga nakadungog kaniya ug miingon sila, pamati kamo, nagtawag siya kang Elias. Unya midagan ang usa sa kanila nga nagdalag espongha nga iyang gihumod og aslom nga bino ug gitaod sa tumoy sa usa ka dughit. Ug iya kining giisa ngadto sa mga ngabil ni Jesus ug miingon, hulatsa, tan-awon ta kuno kun manaog ba si Elias aron pagkuha kaniya gikan sa krus. Misinggit si Jesus sa kusog nga tingog ug namatay. Now, mudangat kita sa pinaka-importante nga panghitabo sa kasaysayan sa kalibutan, mga kaigsuunan. Ang kamatayon sa anak sa Dios, ang kamatayon sa atong Ginoong Hesukristo, mao kini ang pinakamahinungdanon nga kamatayon sa kasaysayan. Gumikan kay kini nga kamatayon gitawag og substitutionary, kapuli, mga kaigsuunan. Kapuli alang sa mga makasasala nga susama nimo ug susama kanako, tungod kay kinahanglang matabunan ang atong sala at tubangan sa mga mata nga balaan sa Dios, ug wala nay lain pang makatabon sa atong kasalanan kundi ang balaan nga dugo lamang. Ug ang dugo ni Kristo mao ang balaan ug hingpit nga pagtabon alang sa mga sala sa mga mutuo ug musalig kaniya. Ang kamatayon sa anak sa Dios mao lamang ang bugtong tambal o kasulbaran sa kasalanan. Ang giingon niya sa John chapter 14 verse 6, si Jesus mitubag, ako ang dalan, ang kamatuuran ug ang kinabuhi, walay makaadto sa Amahan kundili moagi kanako. Ug kung atong paminawon ang gipasabot ni Apostol Pablo sa unang Timoteo kapitulo 2 bersikulo 15, si Jesus lamang ang bugtong tigpataliwala tali sa Dios ug sa tawo. Ang giingon dinhi, kay may usa lamang ka Dios ug usa lamang ang nagpataliwala sa Dios ug sa mga tawo. Siya mao ang tawo nga si Kristo Jesus.
O kung atong paminawon ang wali ni Pedro sa Buhat Kapitulo 4 versikulo 12, si Kristo lamang ang bugtong Dios ug manluluwas. Ang giingon dinhi, ang kaluwasan makaplagan lamang diha kaniya, kay dinhi sa kalibutan wala nay laing ngalan nga gihatag sa Dios ngadto sa katawhan nga maoy makaluwas kanato. Busa mga kaigsuonan, ning takna sa kahaponon atong tun-an ang kamatayon sa atong manluluwas. Hinaot nga ato kining pagatun-an nga aduna gayoy pagtahod ug pagsimba ug pagdayig sa atong kasing-kasing ug aduna usay kahadlok gumikan kay kitabayaunta ang silutan, pero gumikan sa gugma sa Dios. Ang iyang bugtong anak nga si Hesukristo mao ang iyang gihatag aron muhalad sa iyang kinabuhi, aron matagbaw ang hustisya sa atong buhi nga Dios. Now, si Jesus gilansang dito sa cross alas 9 sa buntag. Ang giingon sa Mark 15:25, alas 9 kadto sa buntag sa dihang gilansang nila siya sa cross. This was according to the Jewish way of telling time. Gumikan kay ang unang oras nagsugod sa alas 6 sa buntag, so ang ikatulong oras mga kaigsuunan alas 9 sa buntag sa atong moderno nga orasan. After 3 hours, alas 12 sa udtong tutok, napalong ang adlaw, nangit-ngit ang tibuok kalibutan. Mao kini giingon sa Mark chapter 15 verse 33. Sa pagkaudtong tutok, nalukop sa kangit-ngit ang tibuok dapit nga milungtad og 3 ka oras. Sa ikasiyam nga oras, meaning to say alas 3 sa hapon, namatay ang atong Ginoong Hesukristo. Adunay nagauban nga mga senyales ug mga milagro sa kamatayon sa atong Ginoong Hesukristo, sama sa kangit-ngit nga milukop sa tibuok dapit. Ang kortina sa templo nga haskang bagaa kaayo sa nga tanan, nagisi mga kaigsuunan, ug adunay linog nga kusog kaayo, nangabuak ang yuta ug nangabuak ang mga kabatuhan mga kaigsuunan. Mao kini ang pipila sa mga milagro nga miuban sa kamatayon sa anak sa Dios. Adunay duha ka bahin ang atong pamalandong niining taknaa. Una, the sacrificial transaction. Ang gibuhat ni Kristo isip sakripisyo alang sa kasalanan sa mga katawhan. Ikaduha, our Lord's last words. Now, adunay 7, pero pipila lamang ang nahasulat dinhi sa Mark chapter 15 nga atong pamalandungan ning takna sa kahaponon. And may the Holy Spirit help us in our meditation this afternoon. Pangayoon nato una ang iyang tabang mga kaigsuunan, magampo kita. Ulabing gamhanan nga Dios, kami nagaduol sa imong presensya ning takna sa kahaponon ug among giangkon nga kun dili gayud mulihok ang balaang espiritu, wala gayoy bunga ang pagbatbat sa imong ebanghelyo. Pero unsaon man nga dili ka mulihok, nga saad man nimo nga when your word is proclaimed faithfully, you will honor it. And saad nimo o Dios nga dili mo balik kanimo ang imong pulong sa walay kapuslanan, busa nagbarog kami sa imong saad ug among gipangayo o Dios ang bunga niini ning takna sa kahaponon. And this we pray in Jesus name. Amen. Mudangat na kita sa unang punto, the sacrificial transaction. Transaksyon kadto didto sa cross sa Kalbaryo mga kaigsuunan, aron matagbaw ang hustisya sa Dios, aron matagbaw ang kapungot ug tunglo sa Dios batok sa kasalanan sa mga katawhan. Gipalong ni Kristo niadtong transaksyon didto sa cross ang tunglo ug kapungot sa Dios alang sa mga katawhan nga nagsalig kaniya. Mark chapter 15 verse 34. Ang giingon dinhi, ug sa pagkaalas 3, mituaw si Jesus sa makusog, Eloi, Eloi, lama sabachthani. Nga sa ato pa, Dios ko, nganong gibiyaan mo ako. Mga kaigsuunan, niini nga mga pulong, nakita nato ang bunga sa sala. Tungod kay ang atong Ginoong Hesukristo nahimong substitute, kapuli. Siya ang nahimong tinunglo alang sa mga makasasala nga susama nimo ug susama kanako gikan sa eternidad mga kaigsuunan, sa wala pagitukod ang kalibutan. Tamis kaayo ang fellowship, ang panaglambigit, ang panagsandurot sa amahan ug sa anak.
si Jesus kauban sa presensya sa iyang amahan even before the foundation of the world in eternity past. We are talking about the Trinity here. Aduna lamay usa ka Dios, pero sa usa ka Dios adunay tulo ka persona, the Father, the Son, and the Holy Spirit. Wala ta nagtudlo og tulo ka mga Dios, mga kaigsunan, kundi usa lamang ka Dios nga adunay tulo ka persona, the Father, the Son, and the Holy Spirit. This is the glorious doctrine of the Trinity. Now, ang Amahan, Anak ug Balaang Espiritu sa wala pagani gitukod ang kalibutan, aduna sila'y tamis nga panagsandurot. They shared in perfect glory, majesty, and splendor as one. Tamis kaayo mga kaigsunan. John chapter 17 verse 1 ang giingon dinhi. Human makasulti si Jesus niini, mihangad siya sa langit ug miingon, Amahan, miabot na ang takna, ipadayag ang himaya sa imong anak, aron ipadayag sa anak ang imong himaya. And then sa versikulo 5 mga kaigsunan, ang sumpay ni Jesus, karon Amahan, pasidunggi ako diha sa imong presensya, pinaagi sa dungog nga akong gihuptan uban kanimo sa wala pa buhata ang kalibutan. So you see, aduna gayoy tamis nga fellowship ang Amahan ug anak uban ang Balaang Espiritu. They shared a unique, exquisite love for one another mga kaigsunan. Mao nga kadtong misinggit si Kristo, Dios ko, nganong gibiyaan mo ako? Usa kadto ka singgit tungod kay nabati ni Kristo nga ang gugma nga nagbugkos sa Amahan ug anak naputol mga kaigsunan. Ang gugma ug panaghiusan naputol ug ang nabati ni Kristo, ang tunglo ug kapungot sa Dios Amahan gumikan kay gipas-an ni Kristo ang sala sa iyang mga katawhan didto sa cross sa Kalbaryo. Usa kadto ka makalilisang nga sentensya batok sa atong Ginoong Hesukristo. Giinom ni Kristo ang kopa sa tunglo ug kapungot sa Dios. Iya kining giinom hangtod sa pinakakatapusang tulo mga kaigsuonan. The fullest measure of God's wrath, ang pinakahingpit nga sukod sa tunglo sa Dios o kapungot didto sa cross, mao ang nabugto ang fellowship between the Father and the Son. Nabugto ang gugma, nabugto mga kaigsuonan, napulihan kini og tunglo ug kapungot. Ang cross mao kadto ang walay katapusan nga tunglo gumikan sa sala nga gipahamtang sa Amahan ngadto sa iyang anak. Kung dili nato kini masabdan mga kaigsunan, dili gayud nato ma-appreciate ang gibuhat ni Kristo didto sa cross sa Kalbaryo. Only when you understand this can you comprehend the words of the Savior, my God, why have you forsaken me? Gumikan kay ang gugma nga nagbugkos tali sa Amahan ug sa anak, sa wala pagani tukura ang kalibutan, naputol ug napulihan ug tunglo ug bugat kadto kaayo alang sa atong Ginoong Hesukristo. Gumikan kay si Kristo ang nahimong sala. Siya ang giisip nga makasasala, gitalikdan siya sa iyang Amahan, gibiyaan siya sa iyang Amahan. Ang giingon sa Psalm chapter 5 verse 4 to 5, ang giingon dinhi, Dios ka nga dili mahimuot sa dautan, ug kanimo walay dapit ang kahiwian. Dili kabuot nga moatubang kanimo ang mapahitason, gikasilagan mo ang tanang mga dautan. Ang problema, mga dautan kita. Busa ang kamatuoran, dili gayud kita makabarog sa presensya sa Ginoo. Wala kitay paglaom nga makasulod sa gingharian sa Dios. Kinahanglang matabunan ang atong sala, kinahanglang mapapas ang atong sala, ug dili nato kini mahimo. Si Kristo ang gitunglo sa Dios tungod ug alang sa mga makasasala nga susama kanato. Siya ang kapuli. Mao kini gipasabot ni Pablo sa Galacia kapitulo 3 bersikulo 13, ang giingon dinhi, apan gilukat kita ni Kristo gikan sa tunglo sa balaod, pinaagi sa paghimo sa iyang kaugalingon nga tinunglo tungod kanato, kay sumala sa giingon sa kasulatan, tinunglo sa Dios si bisan kinsa nga bitayon sa kahoy. So niadtong nagbitay si Kristo didto sa kahoy sa cross sa Kalbaryo, tinunglo siya sa Dios. Nganong nahimo man siyang tinunglo nga wa man siya sala? Ang sala sa iyang mga katawhan
gipas-an ni Kristo didto sa cross, gumikan kay siya mao ang kapuli alang sa mga makasasala nga susama kanimo ug susama kanako. So, nakita usab nato niini ang putli nga kinaiyahan sa atong Dios. Ang atong Dios balaan, balaan, balaan. Wala gayoy sala nga makasulod sa iyang presensya. Ang atong Dios wala gayoy mancha bisan pag usa ka kudlit sa sala, mga kaigsuunan. Mao nga dili na siya makatutok sa iyang anak. Kay ang iyang anak mao ang nagpas-an sa sala sa kalibutan. Ang iyang anak mao ang nahimong sala, dili makatutok ang Dios Amahan sa iyang anak, mao nga iyang gitalikdan ang iyang anak. Ug makita nato dinhi ang hustisya sa Dios nga dili gayod mabali, dili gayod mabalikog, mga kaigsuunan. Mao nga kun wala gani hikaw sa amahan ang tunglo ngadto sa iyang anak, wala niya pugni. Unsa bay paglaom nato, mga kaigsuunan, mga kahigalaan, nga dili usab kita tunglohon sa Dios. Ang iyang anak iya mangganing gitunglo, iyang gibubuan sa tanan niyang kapungot ug kasuko, mga kaigsuunan. Kita unsa may paglaom nato nga dili ta tunglohon sa amahan, wala gayud kita ipaglaom. Ang paglaom nato mao nga musalig lamang kita kang Kristo nga nahimong tinunglo alang sa mga makasasala nga susama nimo ug susama kanako. So, nakita nato ang consequence, ang bunga sa sala, ang bayad sa sala. Roma Kapitulo 6, versikulo 23 nagaingon, kay ang bayad sa sala mao ang kamatayon. Si Kristo mao ang nagbayad sa atong tulubagon unta, mga kaigsuunan. Si Kristo mao ang nahimong substitute kapuli, siya ang nag-antos ilalom sa balaan nga tunglo ug kapungot sa Dios. Gibubo sa amahan ang iyang tunglo sa iyang anak, ug samtang ang hamili nga dugo ni Kristo nagadagayday didto sa cross sa Kalbaryo, ang hustisya sa Dios natagbaw. Natagbaw ug ang iyang tunglo ug kapungot napalong, gumikan kay ang dugo ni Kristo kompleto nga bayad alang sa tanang silot sa sala. Ug nakita nato ang kabuhatan, mga kaigsuunan, ang mga kinaiyahan mihilom sa makadiyot niadtong nasaksihan nila ang transaction between the Father and the Son nga gibayran sa anak pinaagi sa iyang kamatayon ang sala sa mga katawhan. Mingit-ngit ang tibuok palibot, so buot ipasabot ang adlaw na palong, mihilom ang adlaw. Mark chapter 15 verse 33 ang giingon dinhi, sa pagkaudtong tutok nalukop sa kangit-ngit ang tibuok dapit nga milungtad og 3 ka oras. So you see, bisan ang adlaw, mga kaigsunan, miduyog. O ang giingon ni Matthew, milinog ug kusog kaayo nga buak ang yuta ug ang mga bato nga buak. Matthew 27 verse 51, nauyog ang yuta ug nangapikas ang mga bato. Ang buti pasabot ang tanang kabuhatan nangurog sa ilang nasaksihan nga solemn transaction between the Father and the Son. Pero bisan pa niini, mga kaigsuunan, subo kayong pamalandungon, nakita nato ang pagkadautan sa kasing-kasing sa mga katauhan. Bisan pa sa kangit-ngit, bisan pa niini nga milagro, bisan pa sa linog, mga kaigsuunan, supernatural happening, wa gayod gihapon sila naghinulsol. Nagpadayon gihapon sila sa ilang pagbugal-bugal, mga kaigsunan. Ang buot ipasabot, ang tawo ulipon sa sala ug wala gayod siya'y gahom nga bag-uhon ang iyang kaugalingon, gawas lamang kung tandugon siya sa Ginoo ug kabuton siya sa Ginoo. Pariha ni adtong usa ka kriminal ang atong nadunggan kaganina, silang duha gabugal-bugal sa buntag pa, mga kaigsunan. Pero sa pagkahapon, ang usa ka kriminal nabag-o ang iyang kasing-kasing, gikabot siya ni Kristo, pinaagi sa iyang grasya ug kaluoy, mao nga naghinulsol siya ug siya naluwas. Mao kadto ang unang punto, mga kaigsunan. Ikaduhang punto,
our Lord's last words. Pipila sa mga katapusang pulong sa Ginoo ang nahasulat niining Mark chapter 15, ang uban nahasulat ni Matthew, ang uban nahasulat ni Lucas, ang uban gi-record ni John. But we are meditating the book of Mark, mga kaigsunan. Unsa man ang katapusang mga pulong nga nahasulat niini nga kapitulo. Mark chapter 15 verse 37. Ang giingon dinhi, misinggit si Jesus sa kusog nga tingog ug namatay. The words of victory. Misinggit ang atong Ginoo. It is finished. Natapos na. John chapter 19 verse 30. Ang giingon dinhi, human makatilaw si Jesus sa suka, miingon siya, natapos na. Unya miduko siya ug namatay. Natapos na. What a wonderful word, mga kaigsuunan. Nindot kaayo kini nga balita. It is finished. Sa English, tulo ka word, it is finished. Sa Bisaya, duha, natapos na. But in the Greek language, usa lamang kini kapulong, tetelestai. But pasabot, nagmadaugo na si Kristo. Natapos na. Unsa ang natapos, mga kaigsuunan? Natapos na ang pagbayad niya sa silot sa sala sa mga katawhan. Natapos na ang iyang pagsalo sa tunglo ug kapungot sa Dios. Napalong na, natagbaw na ang tunglo sa Dios. It is finished. Ang kurtina dito sa templo nga haskang bagaa kayo sa nga tanan na gisi, mga kaigsuunan. But ipasabot, gawas no na ang mga katawhan nga musulod sa presensya sa Ginoo didto sa mercy seat. Gumikan kay ang templo, adunay dapit nga ang pangulong pari lamang ang makasulod. Gumikan kay balaan kadto nga dapit atua didto ang presensya sa Ginoo. Bisan ang pari dili basta-bastang makasulod. Kung dili siya manghinlo sa iyang kaugalingon ug maghinulsol, kay mamatay siya automatic sa presensya sa Ginoo. Pero niadtong namatay si Kristo didto sa krus sa Kalbaryo, nagisi ang kurtina, buot ipasabot, gawasno na kita nga muduol sa presensya sa Ginoo. Ang pari once a year lamang nga musulod didto, maghalad og dugo, pero tungod kay giula na ni Kristo ang iyang dugo ug dili na kadto pwedeng dugangan pa sa dugo sa mga hayop, mao nga naggisi ang kurtina ug bisan kinsang makasasala adunay kahigayunan nga makasulod, makaduol sa presensya sa Ginoo ug siya pagadawaton sa Dios gumikan sa dugo sa atong Ginoong Hesukristo. Hebrewhanon kapitulo 9 bersikulo 11 hangtod sa 12. Ang giingon dinhi, apan miabot na si Kristo ingon nga pangulong pari sa mga maayong butang nga ania na dinhi. Mas halangdon ug mas hingpit ang tolda nga iyang gialagaran kay dili kini binuhat sa mga tawo. Sa ato pa dili tipik niining kalibutana. Misulod si Kristo sa labing balaan nga dapit, makausal lang ug alang sa tanang panahon. Wala siya magdala og dugo sa mga kanding ug sa mga nating baka aron ihalad. Ang iyang gihalad mao ang iyang kaugalingong dugo. Gihatagan kita niya sa kaluwasan nga walay katapusan. So, kas-a lamang ang sakripisyo ni Kristo. Wala kini balik-balik, mga kaigsunan, busa sipyat kining pagtulunan sa dakong grupo nga ang gitawag transubstantiation, nga gisugdan lang daw ni Kristo ang iyang sakripisyo dito sa cross, pero gipadayon karon pinaagi sa hostia, pinaagi sa misa nga partake kita sa Eucharist. That is a bloodless sacrifice ongoing. That is blasphemy. Dili kina tinuod, mga kaigsunan, gumikan kay ang giingon sa teksto nga atong gibasa, makausa lamang gibuhat kadto ni Kristo alang sa tanang higayon. Natapos na, dili na kini balik-balikon pa, mga kaigsunan. Wala na'y gitawag og ongoing sacrifice. Ang pag-antos ni Kristo kas-a lamang alang sa tanang higayon. Natagbaw na ang tunglo ug kapungot sa Dios alang sa mga katawhan nga nagsalig kaniya. Utrohon nato ang giingon dinhi,
Misulod si Kristo sa labing balaan nga dapit makausa lang ug alang sa tanang panahon. Unsaon man nato kini pagsabot mga kaigsuonan? It is finished. Ang hustisya sa Ginoo natagbaw, ang pagtabon ug paghugas sa sala natuman na, ug ang tunglo sa Dios napalong na mga kaigsuonan. Ang mga tagna sa daang tugon natuman na sa gibuhat ni Kristo. All is accomplished. Unsa pa? Napildi na gayud si Satanas. Ang giingon sa Genesis chapter 3 verse 15 na himong tinuod, gitunglo sa Dios ang yawa sa Genesis 3:15 ang giingon dinhi, himuon kong magkaaway ikaw ug ang babayi, ug mahimong kaaway ang imong kaliwat ug ang iyang kaliwat, dugmukon niya ang imong ulo ug paakon mo usab ang iyang tikod. Dito sa cross naganto si Kristo, napaak ni Satanas ang tikod ni Kristo, pero gidugmok ni Kristo ang ulo ni Satanas. Napildi na si Satanas. Busa ang mga ulipo ni Satanas kung sila maghinulsol ug musalig ni Kristo, dili na gayud makapugong si Satanas alang sa ilang kaluwasan nga mubalhin sila ngadto sa gingharian sa kahayag. Revelations chapter 20 verse 2 and verse 3 ang giingon dinhi, gidakop niya ang dragon, ang karaang bitin nga mao ang yawa o Satanas, ug gigapos kini sulod sa 1,000 ka tuig, gitambog sa anghel ang yawa ngadto sa bungaw, unya iya kining gisirhan o gitrangkahan aron ang yawa dili na makapanlimbong sa mga kanasuran hangtod nga matapos ang 1,000 ka tuig. Tapos ni ana buhian siya sulod sa mubong panahon. Praise God! There was the end of the old covenant. Natapos na ang daang pakigsaad ug nasugda na ang bag-ong tugon, ang bag-ong pakigsaad. It is finished. Niadtong balaang panihapon sa atong Ginoong Hesukristo, iyang giisa ang kopa ug ang iyang giingon, this is the blood of the new covenant. Kini mao ang akong dugo nga naglig-on sa kasabutan, ang akong dugo nga gipaagas alang sa daghan aron sa pagpasaylo sa mga sala. This is the blood of the new covenant. Ang kamatayon ni Kristo mao ang nagdangat sa bag-ong covenant to its fullness. Ang daang tugon, ang daang pakigsaad, anino lamang kadto sa bag-ong pakigsaad ug miabot na ang bag-ong pakigsaad. Ang buot ipasabot, dili na kinahanglang mag-ihaw pa kita og mga karnero ug mga kanding, old covenant kadto. Dili na kinahanglang magsakripisyo kita og mga hayop ihalad sa templo. Natuma na ni Kristo katong tanan, mga anino lamang kadto sa halad ni Kristo sa iyang lawas, kas alamang alang sa tanang higayon. Dili ongoing, dili continuous ang sacrifice, but it is finished once and for all times. Mao nga ang papel ni Kristo, ingon nga ulipon nga nagantos natapos na usab. Ang purpose sa atong Ginoong Hesukristo sa pagtubos sa mga katawhan natuman. Ang giingon sa Matthew chapter 1 verse 21, manganak siyag batang lalaki, si Maria ang si Jose ang gisultihan sa anghel niini nga si Maria kuno manganak og batang lalaki. Manganak siyag batang lalaki ug nganli siyag Jesus, kay luwason niya ang iyang katawhan gikan sa ilang kasalanan. So ang purpose nganong mianhi si Kristo aron luwason niya ang iyang katawhan gikan sa kasalanan. Mao nga ang tinuod nga luwas dili na ulipon sa sala. Wala na naggapos sa sala. Ang atong amo karon si Kristo ug ang iyang pagkamatarong. So, natapos na ang pag-antos ni Kristo ug siya mibalik na karon sa iyang walay katapusang himaya ug gituboy na siya sa amahan. Gihatagan siya og ngalan labaw sa tanang ngalan. Philippians chapter 2 verse 8 hangtod sa 11. Ang giingon dinhi, nagpaubos siya ug nagmasinugtanon hangtod sa kamatayon, bisan sa iyang kamatayon sa krus. Tungod niini, gituboy siya sa Dios ngadto sa kinahitas ang dapit sa kalangitan ug gihatagan siya ngalan nga labaw sa tanang ngalan. Busa
Mangluhod ang tanang binuhat nga atua sa langit, sa ibabaw sa yuta ug sa ilalom sa yuta sa pagpasidungog sa ngalan ni Jesus. Ug ang tanan magsangyaw nga si Jesus mao ang Ginoo alang sa himaya sa Amahan. So, gituboy na si Kristo hangtod sa kahangturan. Natapos na ang iyang pag-antos. Revelations chapter 1 verse 13 to 16. Ang giingon dinhi mga kaigsuonan. Sa taliwala niini nagtindog ang daw tawo nga nagsulob og biste nga sangko sa iyang tiil ug gibaksan ang iyang dughan ug bakos nga bulawan. Ang iyang buhok puti kaayo ug ang iyang mga mata sama sa nagdilaab nga kalayo. Ang iyang tiil sama sa bronse nga tinunaw sa hudno ug unya gipasinaw ug midahunog ang iyang tingog sama sa dakong busay. Si Kristo ang gihisgutan nini. May gikuptan siyang 7 ka bituon sa tuon niyang kamot ug migula sa iyang baba ang hait nga espadang duhay sulab. Sulaw ang iyang nawong, ingon sa adlaw sa udtong tutok. So you see, mibalik na si Kristo sa iyang himaya nga iyang gitalikdan ni adtong mianhi siya sa kalibutan ug nahimong ulipon ug nahimong nag-antos dito sa cross. And then ikaduha, nadunggan nato ang katapusang pulong ni Kristo dito sa cross. Luke chapter 23 verse 46. Ang giingon dinhi, unya sa kusog nga tingog misinggit si Jesus, Amahan, itugyan ko sa imong mga kamot ang akong espiritu. Human siya makasulti niini, namatay siya. Grabe mga kaigsuonan. Gihalad ni Kristo ang iyang kaugalingon didto sa cross sa Kalbaryo. Unsa man kadto nga matang sa kamatayon. Well, it was a natural death, but at the same time it was also a supernatural death. Usbon ko, it was a natural death, but at the same time supernatural death usab kadto. Una, natural ang kamatayon ni Kristo. Tinuod gayud kadto nga kamatayon. Sama sa kamatayon sa bisan kinsa nga mga katawhan. Ang lawas ni Kristo namatay. Gibutang siya sa lubnganan ug adunay pisikal nga mga hinungdan niadto gumikan kay mihunong siya sa pagginhawa. Ang iyang kasing-kasing mihunong sa pagtibok mga kaigsuonan. Ang iyang kasing-kasing ug ang iyang dugo mihunong sa pagdagayday sa iyang kalawasan. Mihunong sa pagpitik ang iyang kasing-kasing ug ang iyang utok mihunong sa pag-function. He was dead. Namatay gayod ang atong Ginoong Hesukristo. Tawo si Kristo, Dios nga nahimong tawo bisag wala ang iyang pagka-Dios pero nahimo siyang 100% man. So ang kamatayon ni Kristo natural death, but on the other hand, supernatural death usab kadto. Gumikan kay pinasahi ang kusog ni Kristo nga gidisplay didto sa cross sa Kalbaryo. Normally, gumikan kay ang cross, capital punishment man kini ni adtong panahuna. Ang mga kriminal nga gilansang sa cross, mamatay gayud sila gumikan kay mawad-an sila og ginhawa. Ang diaphragm nila samtang nagdupa sila dito sa cross og nagbitay dito sa cross, ang ilang diaphragm dili na makahigop og hangin mga kaigsunan. Aron sila makaginhawa kinahanglan ilang kusukusuhon ang ilang lawas ug ang ilang mga legs kinahanglan ilang i-shake mga kaigsuonan. And in time kung luya na gayud kaayo ang lawas sa usa ka tawo nga gilansang dito sa cross, mawad-an na gayud siya og gininhawa, but it is a very struggle. It was a horrible death. Mao nga hadlok gayud kaayo kung masilutan ng usa ka tawo og capital punishment at that time. Mao nga kasagara, murag ang mga sundalo dunay kaluoy pud og gamay, ilang balion ang mga bukog sa gilansang dito sa cross aron dili na taud-tauran pa ang pag-antos, aron mamatay na gyud dayon. Pero niadtong ilang giduol si Kristo, wala na nila balia ang bukog ni Kristo, gumikan kay namatay na si Kristo. Voluntaryo niyang gisurrender ang iyang kinabuhi. Misinggit siya sa makusog nga tingog. Ang giingon sa John chapter 19 verse 32 hangtod sa 33.
Busa nangadto ang mga sundalo ug ilang gipamali ang mga bitiis sa duha ka tawo nga gilansang sa krus uban kang Hesus. Apan sa pagduol na nila kang Hesus, nakita nila nga patay na siya, busa wala nila balia ang iyang mga bitiis. It was also a fulfillment of Old Testament prophecy nga wala kunoy bisag usa nga bukog nga nabali sa anak sa Dios sa Mesiya. So, misinggit si Kristo sa kusog nga tingog. Grabe ang iyang strength, supernatural. Ang tawo nga gilansang dito sa cross, dili na makasinggit gumikan kay wala na gani siya ginhawa, unya musinggit pa siya. But Jesus Christ shouted with a loud voice. But pasabot, wala siya naglisod o ginhawa. He was not suffocating. Wala siya namatay gumikan kay nagstruggle siya. No, namatay siya gumikan kay voluntaryo niya nga gihatag ang iyang kinabuhi. Voluntaryo mga kaigsuunan. It wasn't taken from him. Wala giilog gikan kang Kristo ang iyang kinabuhi. Iya kining gawas nun nga gihalad. Mo kini giingon sa John chapter 10 verse 17 to 18. Wala namatay si Kristo, ingon nga nagstruggle nga, di pa ko gustong mamatay, di pa ko gustong mamatay. Unya gusto pa gyud niyang mabuhi pero wala na siya mahimo, namatay na siya. No, that was not the kind of death nga nasinatian ni Kristo. Mao kana ang kamatayon sa mga katawhan. Nagstruggle sila, gusto pa gyud silang muginhawa pero wala na, surrender na. But that was not the death of Jesus Christ. Voluntaryo niyang gihatag ang iyang gininhawa. Voluntaryo niyang gihatag ang iyang kinabuhi. John chapter 10, verse 17 to 18. Ang giingon dinhi, ang Amahan na higugma kanako kay ako andam man pagtugyan sa akong kinabuhi aron madawat ko kini pagbalik. Walay makahimo pagpatay kanako. Ang akong kinabuhi ihatag ko sa kaugalingon kong pagbuot. You see? Mahimo ko ang paghalad sa akong kinabuhi ug mahimo ko usab ang pagbawi niini. Mao kini ang gisugo kanako sa akong Amahan. So, Jesus Christ had full control sa iyang kamatayon. Voluntaryo niya kining gihatag mga kaigsuunan. Matthew chapter 20 verse 28. Sama sa anak sa tawo nga wala muanhi aron alagaran kundili pag-alagad ug paghatag sa iyang kinabuhi aron pagluwas sa daghang tawo. So supernatural usab kadto nga kamatayon. Wala giilog gikan kang Kristo ang iyang kinabuhi. It was not taken from him. He voluntarily dismissed it. He voluntarily gave it. Father, into your hands I give my spirit. I commend my spirit. Matod pa ni Augustine mga kaigsuunan, he gave up his life because he willed. When he willed it and as he willed it, iyang gihatag ang iyang kinabuhi, sumala sa iyang kabubuton, wala kini giilog gikan kaniya. Now with these words, nakita nato nga napasiguli na ang tamis nga relasyon sa anak ug sa amahan. Gumikan kay iyang gitawag na ang iyang amahan, ingon nga amahan, Father. Ganina ni adtong ang tunglo ug kapungot sa amahan gibubo nganha kaniya, dili amahan ang iyang gigamit, kundili ang iyang gisinggit, Dios ko, nganong gibiyaan mo ako. Pero karon napasiguli na ang tamis nga relasyon, ang gugma nga nagbugkos tali sa amahan ug sa anak, mao nga iya nang gigamit ang pulong Father. Amahan ko, sa imong mga kamot, akong gitugyan ang akong espiritu. So, sa mga pulong sa atong Ginoo, mga kaigsuunan, nakita nato ang kinatibuk-an nga katumanan sa kaluwasan sa mga katawhan. From being forsaken of God, sa iyang pagkatinalikdan sa Dios, samtang iyang gipasan ang kasalanan sa kalibutan, ngadto sa iyang singgit sa kadaugan, it is finished, natapos na. And ngadto sa iyang pagtugyan sa iyang espiritu, ngadto sa iyang amahan, gipakita ni Kristo nga natuman niya ang iyang misyon sa pag-anhin ining kalibutana. Unsa ang iyang misyon? Luwason ang mga makasasala nga susama nimo ug susama kanako. Ang buti pasabot, kung musalig ka kang Kristo nga adunay paghinulsol sa imong sala, maluwas gayud ikaw.
Wala masayang ang kamatayon ni Kristo didto sa cross sa Kalbaryo. It was able to accomplish His mission. Nailhan mo ba ang atong manluluwas higala? Nangalagad ka ba kaniya karon imbes nga nangalagad sa sala ug sa kalibutan? That is an indication nga ikaw naluwas na. Now, kini nga pinasahi nga panghitabo, wala kini meaning sa mga katawhan. Ang Lenten season alang sa kadaghanan, pagligo sa dagat. Gani ang Lenten season, ang kining ang Good Friday alang sa mga katawhan, binignit, tabirak, mga kaigsuunan. Nakalimtan, wala gayoy kahulugan kini alang kanila. It's all about celebration. It's all about ritual and ceremony. But for us Christians, believers in the Lord Jesus Christ, it's all about salvation. It's all about the victory of Christ alang sa mga makasasala nga susama nimo ug susama kanako. 1 Corinthians 1:18 ang giingon dinhi, kay ang mensahe mahitungod sa kamatayon ni Kristo didto sa cross binuang alang niadtong nangalaglag, apan kanatong giluwas gahom kini sa Dios. Wala pakabanai sa mga katawhan ang mensahe. Didto sila nag-focus sa binignit, sa tabirak, sa pagpangaligo sa dagat. Didto sila nag-focus sa ritual, sa mga selebrasyon. Pero wala nila pamalandungi nga kadtong gibuhat ni Kristo didto sa krus, alang kadto sa kaluwasan sa mga makasasala nga susama nimo ug susama kanako. Now, does your whole life revolve around this glorious event? Si Apostle Paul wala nailaing gimantala ug wala nailaing giwali pa, kundili ang kaluwasan pinaagi sa kamatayon ni Kristo dito sa cross. 1 Corinthians chapter 2 verse 2. Nakahukom ako nga kalimtan ang tanang butang, gawas kang Hesu Kristo ug ang iyang kamatayon sa cross. Higala, ang atong Ginoo nagtawag kanimo karon kung wala pa ka maluwas. Nagtawag ang Ginoo kanimo karon nga talikdan ang sala, hinulsulan ang sala ug musalig lamang sa dugo ug pagkamatarong ni Kristo alang sa imong kaluwasan. Ang giingon sa Isaiah chapter 45 verse 22, dangup kanako aron maluwas kamo katawhan sa tibuok kalibutan. Kay ako mao ang Dios ug wala nay lain. Dangup kamo kanako, this is an invitation. Ayaw kamog dangup sa inyong pagpinitensya. Ayaw kamog dangup, dunay tawo nga magpalansang sa cross aron kuno makuha-kuhaan ang iyang sala, iyang magpinitensya, iyang samaran ang iyang kaugalingon. Bugal-bugal ka na. Si Kristo labaw pa sa pagpasamad sa iyang kaugalingon ang iyang gibuhat. Nabugto ang fellowship between the Father and the Son. Giantos ni Kristo kadtong tanan. Aron ikaw nga mudangup kaniya, maluwas higala. Why don't you do it right now? Duol kang Kristo, dangup kaniya. Ilha siya ingon nga imong Dios ug manluluwas, tuo kaniya, salig kaniya. Ayaw og dangup sa imong pagabuutan, ang imong pagabuutan hugaw nga trapo lamang atubangan sa Dios. Dangup sa pagkamatarong ni Kristo, salig sa dugo ni Kristo, ug ikaw maluwas karon dayon kun dili na ikaw maglangan-langan. Muduol ka kang Kristo karon, sama ni atong kriminal iyang isulti kanimo, now you will be with me in paradise. Ayaw na kini paug maipa kay basin og ulahin na ang tanan. Magampo kita higala. Salamat o Dios sa mensahe nimo niining taknaa. Ug among gipangayo o Dios ang imong grasya, ang gahom sa balang espiritu nga magapanglihok sa kasing-kasing sa mga katawhan ug mudangat kini nga sila maghinulsol ug musalig kang Kristo alang sa ilang kaluwasan. In Jesus name we pray. Amen and amen. Daghang salamat sa pagpamati sa pulong sa Ginoo. God bless us all.